Adamang sapsapol kada kayo. Nakaturog ni Kapitan di Pesamo tilamisaan. Indumog na ni tilamisaan katagururog pa yan. Kapitan! Kapitan! Sino tinagdanog kaya? Ay, Kapitan, awan mo tinagdanog ka. Sino tinagdanog kanya kagawan? Nay, saan? Tinapik ko lang sa bagang tariringan ka, Kapitan. Naiturog mo dito sango tilamisaan mo. Kaya! Naiturog ko ba't nagpaisang kagawan? Ay, Kapitan, adamang sapsapol ka na kayaw. Sino? Pastor kang dito yan. Maulawag ang tumakday kagawan. Oy, kagayaman di tropa. Nagsapa matentol. Awan pala ang mati-5 pikin. Sa anak pala ang naka-out. Well, atol, dak na makado tayo ano. Awan mo takaramidong dito barangay mo. Rumor tagit din, tol. Kanak din. Tol. No oras ki trabaho. Nagtrabaho ka. Ang duty at dito barangay house. Iti oras ki trabaho. Umuna kayon, tol. Kasumarong mo ako, tol. Maribanan, ay nasaya at nasabat ka. Nakita't mo't ni Kapitan ang naglugan iti tricycle ni Pulaw. Ha? Nay, napanan naman ang ngay. Nagpaili siguro saan mo matay. Ijay-inay ti ayuyang dakadagiti. Tol na. Kasta ay amaray. Sige, agyaman na kiti imbagam. Marat, surutom ka din ni Kapitan Ijay-inay. Mapan mo ka di umpan. Ha? Ay, saan? Laklakayan ang nintay. Inakatsurot-surotanan. Ay, makasusurot mo ta. Sige, maray. Panawan ka pa'y. Ay, no. Talaga da'y dyan nga intay. Agod tungak. Kasurotat nintay. Manag na dito ilay. Ngam talaga adak makita na dyan nga intay. Ay no! Makasangit akiti na karo apong tata. Agburburat kidarak kiti na dyan nga intay. Ay no! Makitak lang na dyan nga intay. Maribanan! Nagulong damit kaya? Ay, isa nakpay nga agawid, pare. Sapsapulag na yung kaing. Mga nakita. Ay, sus! Ano nagkukuyog na mo ka nagitid tropa-tics na, pare? Anya? Napananda? Gapan mo Yan masigurado ka napandaman ng naginaw, Maribanan. Anyan? Ay na, Mare. Di mo banlugan di bagi mamang surot-surot ka ni parente. Baybaya mo. Ibigay ang sinit ako na dahil. Talaga na banlog ako namang sapsapol kan ko na. Agawid ako. Aribadaw. Panagdumo, dandani na pinatay. Naimbag na nakataraya. Inuldak-dak ti lima alalagay. Pasig dang armado.
kabungot na ba? Bilag ka na! Idintid ko ti kwarta ka. Inibatan na ka. Anya? Wanan ti kwarta! Banang doon! Inteng, sakbay arumwar ka. Ang sarita taman pa'y Kakwa. Anya ti ibagam. Anya ti pagsaritaan ka. Banang doon. kaano nga ijam ti panagbarbartet mo? Rinabi nga agpuyat ka. Mapan ka makiininom. Pasig pa'y ababbaraw dagiti kakadwam amapan agin inom. Di ka lamabain. Iyay. Laklakayan kan. Nga makitrop-tropa kakit didikan. Sapay makininawag kamot iti. Hol! Di ka lamabain. Kwa banang dungaw. Uri kastoy ang makitrop-tropa. Dakmat baybay anti trabaho iti barangay. Obligasyon ko kas kapitan. Uri ka na yun ang mapuyatan na. Kung kamat di pa nag-duty, awan pa niya. Saan nag-amaladladaw amapan ang duty iti barangay hall. Una, ngam awan turturog maun. Rinabi akasta. Kat among ba? Banang dungaw. Ulitin. Uri ka na yun ang nagpuyat. At aramidit iti obligasyon ko iti barangay. Kaya siyempre, iti obligasyon ko kanita. No sumangpitat nga gapo iti barangay ko. Umayak pa'y ang luto. Kanya ang laba. Sa aktor rumwar amapan makimabam. Ito na ang kalban asaan nag-anak ka laba. Ang bayan, kaaglaba at numalan. Na, Higit ba ng dungaw? Awan, ti uri asino ang mangreklamo kanya. Ta uri rin na ti panaginom ko iti anak, kan panagpuyat ka. Awan tayo ito barangay. I am doing all my duties and responsibilities to my barangay. That's all. Thank you. Adayamat ka sa kapitan. Saan na bagay kagbalin na kapitan? RL, bulakbol, barkadista kanlan niya pa dita. unod. Di pa'y lasik ako matinag kapitan. Ay sus, lusak si kapitan, tuyan. Asin sada ti barangay ka. Agbalin ka doa ti mobil car ti barangay. Ken doa ti barangay hultayaw. Pati barangay hall, dua. Una, tatluan ano ti babanang dagiti bumarangay na dareklamo da. Kastalaan day tatayan. Marikwanan, imay ka diniinting ditoy? Nay, kano na sa palimabas itay di Petersenak maribanan. Ay, napanan naman nga kan. Kuna na matama pa ni di barangay hall, mare. Mapantano ang duty. Anya, ay na, nagsapa nag-duty, mare. Di pa'y nagarmusar, nag-duty. Ay, katbalo na mon, mare. Ay, huwan, mare. Talaga akas kati aramigal. Naawatan ka imbaga, serpentinan.
ulitin nyo man, Kapitan. Jak unay naawatan, ibang bagayo. Ay, unay kantaya. Ito pa lang ulit-ulit. Kunak, dito nga ahensya ti umuna apapanam. Kalpasan na, ingkang papirma Inteng, binalunan ka Alala, pakidisumdisan ba ng dunggo? Kita mo, ay ang busy today. Busy ang maging entertain ka na giti umay ang patulong ka dyan. Ha? Sige, idisok dito yun Mangan kantaon, tanay, ang dawan. Sige, mapanakan. Well, panang dunggo. Goodbye. Paitis ang mga. Serpentinag politik manan mapan ka iti dayto nga ahensya kay pakita mo dagiti apapiles kalpasan na Wan, Kapitan, ang mukon. Sada, agyaman na ka. O sige, mapanakon. sige makaturturog at masapul alabanak na ito tapno awan ti pakadilbil daw ure ang bulbulat-bulat tar aramidak mo ti trabaho sa anak mo ti din ang kurkurang kadagiti ka barangayat ay ang doing my duties and responsibilities to my barangay talaga makatutulog Marikwanan, gumatangak man iti do adadakkel asop drink, kantalo asupot at hinaka. Nay, itaman pa gumulpi ka marituyan, asino ti pagmeriendaan. Dagito'y istambay dito'y tersinam mabitlang Maray, ngayon ang ba iti do adadakkel asop drinks, kendo asopot ti tinapay. Adil ti bayad, may. Ilibre ni man dagiti adda diti tersinam. Nay, itaman pa, ikabadang. Narasungkit din maray. Sige, mabitlaan na raw. Kaya kiti merienda, guys. Mabitlaan. At ko yan, tigat-gatangan niya. Thank you, Marikwanan. Guys, ang merienda kayo. Nakalpasan di ba nagmerienda tayo? Ang sasari ka tayo na imbag. Kaday bagami, kada kayo amin. Buat ang agral ito yan. Jak amu ang kadagidi atat tao. Ada ka no emergency da amay. Iso adida makaumay. Anya? Sa pinagmerienda tayo dahil kalmat. Nagmayat titulagan tayo. Kung na tayong agrali tayo ita. Jak amu ang kadagigay. Ay, sayang lang ti kwarta sa pinangilibrita kadakwada. Malasan na balay. Dua talatang agrali ito yan. Irresponsible ang kapitan. Dapat apagbuadan. Patak. Ay, una yan. Inteng. Inteng. Kagring ka. Inteng. di na kong ringan itay pa ano ka rin manang dunga Managulay, Inteng. wala ka sa anak mo't awan lang
ay istay tulang dungaw. Damari ko yung kanpari ba daw? Ikaw mo tayo pagbagada. Agrand rally da. Eh, bayan, agumada. Awan mo ti amaw kapag kurkuraga. Di ore agrani da iti intiro alubong. Sursurin da ti lubong. Takbo agralay. Ore mapandapay igay Jupiter. Mas kenbulan lukayat da. Una yan. Agdadan iti bapog kitawa ta inteng. Nagdardan iti ayang kitawa nga grand rally. Eh, relax ba nagdunggaw? Awan ti rumbang apagdanagan ka. Awan magpagwatanda amang paksat sila. I am doing my best, man. Para iti barangay ka. Una yan. Kwa, danggayan tapay kit di ida. Napno adamot kadwa dagagalay. Tanay, dudwa dalaay. Danggayan tayo tungo. Pagsatinin! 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 Matimbagan ni Kapitan Marituyang. Oray ka na yun na mapuyatan. Aramidan na matipagrebangan na kas Kapitan diti barangay tayaw. Konsentidor ka may marikwanang imbes na i-correct mo ti maday nga aramidan ni Kapitan. Kanunungang mal. Sana kasta. Ngam nalabas mat ngamin tararamidan nyo maray. Anya rita, inal daw nga agral-rally kayo. Ilay pokpok kaw yung tikal kalsada. Ibainan nyo kumamot ti Kapitan tayo, Wan! Wudan! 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 Inak man na gumakang ide bangir atersinan. The breakfast is ready. Nagsapakan ang nagreeng, inte. Saan ako na natulog ba nagdungaw? Kasagsagpot ko la itay. Anya, naggakwang manan aya. Nagpatpat nagmanan na naging inom ka. Agas ti babandong, dungaw. Ay, inteng. Talaga ka din nga awan ti dangdanggam. Renabi ay ngagpuyat ka. Katday talaan ka. Bulbulak-bulak. Tadakbat baybay anti barangay ko. Kasta, akalayon ti iras-rason mo, intay. Wala. Tayo subat ti agpiso. Banal dungo. Banal ka. Awan mo ti amok apang kurkuranga. Iti masakupa. So, aday nagsitsitaen. Dungo. Please kumanapit. Ha? Makaamo ka na raw. Madayta, kustom day tinakalit ang about kandraw. Naunag na ito yan. Sigurado ang mayabot niya inting dito'y lumadamdama. Kahit sigurado ang marigatan asumang-at. Dito iti pagpagnanakay. Uy, tata ba daw? Sige, para bawan tayo iti bulong kisa ba? Tatlo saan amadlaw nga ad-abot dito. Tata ba daw? Itanggan ko nga, tama pa na raw. Antay, alam pa ilang dito 50 pesos. Sige nga, ada pa utang niya, tata ba daw? Sige, mapana raw. Sige, agan lang ka. May kailangan ka mo kapamuspusan at no may sagmakon dahi nga inteng. No mayabot dito yung inaramid ko palakaw. Sigurado ang mapilayan ay. At
Ano na di anak? Nagdakulaulag! Ay, kamarayak! Ay, tayo mo na! Anday ka! Aw! Natungkol sa mo! Anday ka! Tulag! Umagiti abutan na katindanak! Tulungan na! Tulong! Inteng, manganan. Inteng, kanyat ko ko amon. Apay nagkidam-kidam ka nga dumog-dumog. Banang. Puro ba't amin ang makita kaon? Maulawak. Agay ko Stepanag. Ay! Inteng! Banang dunglaw. Nakapsuta. Ewan, sadandanikan na tayo. Anya, apa na? Ay damagam di tabagim, sinalbag ka. Daytan ti ibagbagakan ka, Inteng. Rinabiing amin nga agpuyap ka. Uri, alamidak matipagrapagak. Kas kapitan. Ay na, nagtangkan at talaga ti ulong. Rinabiing agpuyap ka. Kan, kanayon nga uminom ka iti arak. Ti salunat mo, di mon pinampanunot. Ako. Anya nga ita, di agsakit kan. Ti perhuisyong ti araramidam. Sorry ba ng dunglaw? Agsingsingpul takang. Saan ako niya agpulpuya? Isalon at ti kapatgan, Kapitan. Kasano ang makatrabaho kayo no agsakit kayo matan? Katda kayo mastatabadong pagsayaatan kumatipada yu atao ti panunusan nyo. Saan kat ati pagdaksan ti pada yu atao? Anyangay, da kayo lakad nga rudan tinairubo. Ala, sige. Gatang tinagdibusan ti sabalipay nga istorya. Ala daw manipod iti dinto ang purpose apadas ikakaisura.